me, ma'am. Bawal drinks, ma'am. Bawal man. Namo kay rep walay drinks. Ay, sorry. Maguba man gud ang mga ano, ma'am, ang mga appliances. Ano maguba man nga nag-drinks naman ko. Sabi ko nindi i-rep nako. Basing mayab-ani mo mang ba? Kasi buang mo iyabo anak dira. Amaw. Di inom ra ko diri bawal ang drinks. Bawal dito. Kuhaw na kay ko. Bawal dito sulod, ma'am. Kasi lagingon. Ang management. Ina ang management ninyo hana. Mali ilang mga rules and regulation diri. Drinks bawal? Bawal kay ma'am kay maguba ang mga nama ko'y TV na sorry. Sa TV. May mga TV ma'am ba? Tapos, sa connection sa TV. Iana din ako sa TV. Iana ako wala. Wala ma'am. O wala man dahil nga makuha ng TV. Ah, sige, sorry ma'am. Na sino agtang basta. Sorry ma'am. Sorry yun. Sorry ma'am. Bilan eh? 80,000 ma'am. Ilan? 80,000. 80,000? Cash ma'am. 80,000? Barato ra? Kani? Kuha 27 ma'am. 27? Barato ra? Palit ka ma'am. Ilan eh? 35 ma'am. 35? Barato ra? Malit ka ma'am. Dili. Sorry ra ko. Mali mamay buang.